ang uluhan sa atong pagtuon, Sunday worshipers are sun worshipers, no? Kana bang na nagsimba sa ah, adlawng Domingo, nagasimba ba usab sa adlaw? Kini nga pangutana atong hinahinayan kini siya karon sa pagtuki. Ang inyong madunggan niini karon ang tingog ra gyud og ang atong screen inyong makita. Sa live kasulti inyong masunod kini atong pagtuon sa ato ang tema o uluhan sa ato ang pagpamalandong niining maong adlaw, no? Ingon dinhi sa ato nga pagpamalandong. Sun worship was common practice in ancient civilizations around the world. Usa day kini ka common nga practice, no? Sa karaan nga panahon mga kison, ang pagsimba sa adlaw kasagarang batasan sa karaan nga sibilisasyon sa tibuok kalibutan. The sun as the source of life and energy was often revered as a deity or a symbol of divine power. Ang adlaw isip tinubdan sa kinabuhi ug kusog, kasagaran giila o gitamod ingon nga usa ka Dios o simbolo sa balaang gahom. Here are some of the most prominent examples of sun worship in ancient times. No? Adunay mga pipila lamang sa labing inilang nga mga pananglitan sa pagsimba sa adlaw sa karaan nga panahon. So ako lang isgutan dinhi ang pipila na actually daghan kayo, no? Apan pipila lamang nga mga ehemplo sa karaan nga panahon nga nagpaghimo o ehemplo sa pagsimba sa adlaw, mga higalag mga kaigsuonan. So atong padayonon nagaingon dinhi ang ancient Greece and Rome. Kini lang duha ka mga nasod. Ang karaan nga Gracia o Gresya o ang karaan nga Roma. So, sila mga ehemplo nga na nagsimba ang mga tao kaniadto sa adlaw, mga higalag mga kaigsuonan. Helios. Kini si Helios mo ni siya ang the Greek sun god. Often depicted driving a chariot across the sky. Ang Grego nga dios sa adlaw si Helios nga sagad gihulagway nga nagmaneho og karwahe tabok sa langit. So, mo ni sa Gresya ang karaan mga kisunan o ang mga Gresyanhon kana adto nga panahon nagahimo sa pagsimba ni Helios, no? Dayon ang karaan nga Roma, ilang ginasimba si Sol Invictus. Sol Invictus, the Roman sun god, particularly popular during the later Roman Empire, no? Si Sol Invictus ang Romanong Diyos sa adlaw. Ilabi ng popular sa ulahing imperyo sa Roma. So kining duruha ka mga nasod nga karaan, no? Nagasimba kang Helios ug nagasimba kang Sol Invictus. Si Helios ang Grego nga sun god. Samtang si Sol Invictus the Roman sun god. Ang adlaw mga higalag mga kaigsuonan, no? Sa Hebrew gitawag siya generally og Shemes, sun. Ang Hebrew Shemes. Sa Aramaic gitawag siya Shemas ug sa Greek gitawag siya Helios. Mo ni ang adlaw. Mo nang kaganiha ang Roman, ang Greek gitawag og Helios mga igsoon. Balikan nato to, no? Gitawag ang mga Grego gitawag nila Helios ang ilang Roman sun, ang ilang sun god. Samtang ang Roman sun god gitawag nila Sol Invictus. So mao kini ang pinakaduol nga bituon, no? The body about which the earth and planets revolve, no? Halos ang tanang mga planeta dinhi nagtuyok niining mao nga bituon o niining adlaw mga higalag mga kaigsuonan. Bisan ang yuta nagatuyok niining mao nga adlaw, no? Niining mao nga bituon mga kaigsuonan.